Karon conversation practice ta og magpaila-ila ka sa imong kaugalingon og naakoy mga pangutana gamay, mga 5 ka pangutana. Sige, ang kinaunhan nga pangutana, before that palihog, hinay-hinay ra sa imo storya, okey ra kaayo nga masayop? Sige, Okay. yeah. Ayaw ka pressure. Yes. Sige, ang kinaunhan nga pangutana kay palihog ipaila-ila ang imoang kaugalingon. Ako di ay si Felix. Nagpuyo ko sa Chemnitz, Germany. Minyo nako og natabo ang akoang asawa sa Cebu. Naa ko'y duha ka mga anak. Kahibaw silang duha mo Bisaya. Dili ko ganahan ang tulo magbisaya kay dili ko kasabot. Ela ang pangalan sa akoang anak na babae ug siyam na siya ka tuig. Carl ang pangalan sa akoang anak na lalaki ug unom siya ka tuig. April ang birthday ni Carl ug September ang birthday ni Ella. Naa ko'y usa ka igsoon. Nagpuyo pud siya sa Chemnitz. Dili misilinggang pero duol ra ang ila ang balay sa amoa. Mm. Nag-uban sila og puyo sa amoang ginikanan. Nagtrabaho ko sa akoang opisina sa Germany. Ganahan kaayo ko mag-lag sa Pilipinas. Sige. Maayo kaayo. Og unya nako magdugang og pangutana sa imoang pamilya karon ang ikaduhan na pangutana kay nganong nagtuon ka og Bisaya? Nagtuon kog Bisaya kay dili ko ganahan kung mag-Bisaya ang akoang pamilya, dili ko makasabot. Nagtuon pud ko og Bisaya kay basin mopuyo mi sa Pilipinas puhon. Mm. Dili mag-English ang mga ginikanan sa akoang asawa mao na nagtuon pud kog Bisaya. Sige mao di ay. Unya kanus-a ka nagsugod og tuon og Bisaya? Murag usa ka tuig ko na nagtuon og Bisaya dinhi sa Italki. Sa una nagtuon kog mag-words gamay sa YouTube pero dili pareha kung magtuon na naimestra. Sa una kahibaw ko gamay sa words o mga expression pero dili ko kahibaw mo Bisaya. Lisod magtuon og Bisaya kumpara sa ubang language kay gamay ra ang resources. Ganahan ko magtuon sa Italki kay mas dali ko makastorya og Bisaya. Sayon ang grammar sa Bisaya pero lisod ang mga markers. Ganahan pud ko sa verbs kay sayon kaayo sa tenses. Maggamit ra ug naag ni ug naag kung past tense ug magmo ug mara kung future. Bitaw, sakto gyud. Sayon ra kung maka-practice gyud ka sa mga verb sa Bisaya. Og ang ako ang sunod nga pangutana kay nakaanhi na ka sa Pilipinas? O nakaanha nako sa Pilipinas sukat pak 2011. Mag-ika-40 na siguro ko nakaana sa Pilipinas. Nakabisita nako sa tanang lugar sa Pilipinas. Sa una, wala ko nagtuon og Bisaya kay makasabot ra ang tanan og English. Manila ang akoang kinauhan na nabisita sa Pilipinas. Ikaduha ang Cebu ug ang Camotes Island ang ikatulo. Dugay pud ko nagpuyo sa Cebu. Pag
2011 Boracay ang ako ang pinakaganahan sa Pilipinas pero karon dili nako ganahan kay daghan na kaayo og mga turista. Um, Ganahan pud ko kaayo sa dagat sa Pilipinas karon ganahan ko sa Pantayan Island, Camotes Island o mga dagat na malinawon ug gamay ra ang mga tawo. Sige. Mas ikadaghan pa ka nga naglaag sa Pilipinas kumpara nako. Kay gamay ra ko kaayo og mga lugar nga naadto sa Pilipinas. Murag, gamay ra gyud. Katong sa Negros, katong sa Dumaguete, unsa pa, sa CDO, sa Bukidnon, og ug sa Cebu pod kay kanunay ra mi magbalik-balik sa Cebu. Oo, pohon gusto ko mo laag sa Davao, pohon pa, wala pa'y plano. Sige, unya kano sa man ka mo gusto mo balik dinhi sa Pilipinas? Um, Gusto ko mobalik sa Pilipinas karon pero inig July pa mi mobalik. Nag-book na ko sa flight pero wa ko kahibaw sa date sa bunyak ug sa birthday party sa ako ang pag-umangkon. Duha mi ka semana magstay sa Pilipinas. Kasagaran magdala ra kog balikbayan box kay daghan og biyahe. Dili ko ganahan magdala og daghan gamit inig uli sa Pilipinas. Gusto mi maglag sa Cebu sa duol ra kay mobura ang duha ka semana. Magbakasyon mi unom ka semana pero duha ra ka semana sa Pilipinas. Ganahan kaayo ang ako ang mga anak mouli sa Pilipinas. Sige, hapit na. So karon April, May, June, July. So upat na lang ka bulan, Oh, hapit na kaayo. oh. Sige, unta mag-enjoy mo sa inyo ang time dinhi sa Pilipinas, puhon. Og ang akong sunod nga pangutana kay lisod ang Bisaya or ang magtuon sa Bisaya. Og ikaduha, unsa ang imo tambag sa mga gusto magtuon sa Bisaya? Lisod gamay ang Bisaya kay gamay ra ang resources kumpara sa ubang languages. Ganahan ko magtuon sa italki kay mas dali ra ko nakistorya sa Bisaya. Ako ang tambak magsugod og sayo og mag-practice kada adlaw. Makuha og Pinay na asawa o uyab o kapit o tulo. Lisod tuon og Bisaya na ikaw-ikaw ra. Mao. Sige, bitaw. Namuot ko sa kanang sa last nga sentence. Sige, maayo. Pero sa tinuod, nga nagtuon ka og Bisaya, anad ka kaayo sa pronunciation. Dili ko kaayo makadungog og accent kung magbisaya ka. Maayo kaayo ang imong pronunciation. Oh, Salamat kaayo ang ako ang asawa og mga anak nakistorya Bisaya sa balay. So, uh, oh. kasabot gamay ang ilaang Bisaya og Mm. ilaang accent o pronunciation. Bitaw. Kuan, nindot kaayo kung storya ka og Bisaya kay it's almost like you're a native. Nindot ang kuan imong mga Bisaya og kuan pod sa vocabulary maayo kaayo kay dali ra ka makahinumdom sa vocabulary.
Oh. Salamat kaayo. Sige og kuan pod, ikapila ka magtuon og Bisaya sa usa ka semana? Mga ikaduha? Oh, dependi sa ako ang schedule, eh, basin duha og tulo ka lesson sa semana nag-practice. Sa una, eh, nag-practice ko gamay sa app pero dili ganahan ang app. Dili ka ganahan sa app, bitaw. Sige. Oh,